Sugdan ako ni siya nga message sa isa ka question. Kasi pinaka-expensive nga butang nga imong napalit ever since imong life. Kung na isa ka gamit sa imong balay or parts sa imong life, moingon ka, kuha na tanan Lord, ayaw lang ni. The most expensive thing you have ever bought for yourself, necklace, jewelry, car, house, or ni-invest siguro kag isa ka investment sa isa ka company. Unsay para nimo pinakamahal gid nga price ever since nga imong gipalit. You know, ang pinakamahal nga sakyanan sa tibuok kalibutan sa 2024 ang Rolls-Royce Droptail. Buran siya sports car, naga-open, naga-close iyang roofing, and mura siya type sa sports car. Wala siya passenger nga lingkuranan sa likod, ang front lang. Abi yung total ani niya, niabot siya og 35 million US dollar. Sakyanan lang siya. Sa atong peso, that is 1.9 billion pesos. And sa ka-expensive niya, wala gi-reveal asa na karon nga sakyanan o kinsay owner ana niya. The most expensive cellphone sa 2024, ang iPhone 5 Black Diamond. Di ba ngalan pa lang, mahal na kayo. And ang yung price naabot siya 15 million US dollar. Cellphone lang. And that sa peso na to, that is 8.4 million pesos. Na siya solid nga gold nga chassis, yung cover. 600 white diamonds and 26 karat black diamond nga nasa button sa iyahang on and off. Imagine yo, bit-bit ni mo na siya nga klase nga iPhone, pero napulo imong bodyguard. Inigisulod sa imong bulsa sa imong iPhone, gisulod nimong tibok nimong kinabuhi sa imong bulsa. And yes, we are now living in the age of technology. Og dili lang sa technology, even ang wealth ug ang riches sa tao nag-grow. Tanawang history, way back 100 years ago, pila lang ang mga billionaires sa entire world. Ilado lang kaayo ang pila ka buok billionaires. Pero just recently, 2024, thousands na ang mga billionaires entire globe. Wala ilabot sa mga wala gi-reveal ang ilahang assets. And kung tanaw nimo ang mga countries nagasaka ang mga buildings, naga-high-tech ang mga sakyanan, nanay naka-travel sa outer space, nanay mga satellites, nanay nakaatog moon, nanay nakaatog Mars, nagkasaka ang wisdom sa tao, ang knowledge sa tao, nagasaka po ang ilang wealth o ilang riches. And yes, wala impossible sa tao. Ang tao na si ability to acquire any material things on earth. Bisan ang most expensive car, pwede niyang paliton. Most expensive nga cellphone, jewelry, pinakamahal nga lugar nga suruyan, kaya i-acquire sa tao materially. But there's one thing nga di gid kaya i-purchase sa tao, ang iyang redemption. Ang kaluwasan sa iyang kalag. Bisa kung sao na to work, why enough nga value pag-purchase sa forgiveness, sa salvation sa atong soul. Munang ingon si Christ sa Matthew 16:26, for what profit is it to a man? Nangita tag prophet, gusto ta one day may mutang ginansyado, gusto na successful nga life, dako nga building, nindot nga sakyanan, nindot nga work, nindot nga family, gusto tag prophet. If he gains the whole world, one day may mo kang billionaire. May mo kang isa sa mga billionaires nga declare sa Philippines. Pringon si Christ, but loses his own soul. Pero may impyerno ka. And iningon si Christ, or what shall a man will give in exchange for his soul? Yun yung kining verse, naghatag siya emphasis ng pinaka-highlight sa atong pagpuyo, ang pinaka-center core sa atong life, ang imong soul. O ang pinaka-priority nimo nga bisan pa ang material wealth, kaya nimo na ibaylo, ayaw lang ang imong soul. Ingon si Christ, unsa may ka-exchange nimo sa soul? Pero literally, ang tao actually gibaylo nila lang soul tungod lang sa career.
Daga gibaylo nila ang church tungod sa ilahang personal nga concern. Fleshly nga pleasure. Muna daghan sa mga Christians, nangawala lag kalit. Tanan mo, asa man karon, asa ka naga-church? Ako naga-church, busy na ko sa business. Kaya gusto silang profit, i-acquire ang world, pero ilan ang exchange ang ilang souls. We heard a lot of testimonies, different nga mga successful sa larangan, sa industry, sa ilang career, sa business. Ingin sila, well, nanahay mo kong successful, naku nindot nga car, nindot nga balay, mga jewelries, kay nag-sacrifice ko. Nag-suffer ko. Grabe akong giagian. Sa pila ka mistakes akong gikorek. Pila ka mga failures ni bangon ko. Nag-sacrifice ko. And then deserve lang po na ko karon ang hayahay nga life. Yun ang muna isa sa pinakadako nga pagpangilad yun ni Satan. Ingon si Christ, ibahilo na tanan. Ay lang ang imong soul. Pero ang secular, no. Pirmi man ang church. Pirmi man ang Ginoo. Tagsa lang ang opportunity. Unaha sa imong self, datua sa imong kaugalingon. You know, muna bitaw, daghang mga church leader, nagtago-tago na lang sa yuta, tungod sa kwarta. Gibaylo na lang even ang family lang integrity, tungod sa kwarta. Kay even ang church, gihimo na siyang business. Grabe ka-dominant ang money. Muna ang Bible na puno siya reminders from Old Testament, nagamit siya prophets. Ang prophets ng taon, nangugat ng mga prophets, ang Ginoo, balik na sa Ginoo, na usa ka God sa Israel. Nigamit ang Ginoo sa Old Testament o mga earthquakes, flood during sa time ni Noah. Pero wala naminaw ang tao. Sa New Testament, gipanaog na gid sa Father iyang Son. Di man gid maminaw, ikaw na naog dito na, ninaog si Christ. Walang nag So, nang gi-provide ni Christ. Guys, praise the Lord sa itong gibaptize last Sunday. Na-joy, na-kalipay. And you know, na-satisfaction, thank you Lord, sa tanang tao sa Cebu, isa ko sa imong gisave. Na-enjoy ni mo na nga Christian life, pero 2,000 years ago, dunay gibayad. Walay free. Even ang salvation, si Christ mo'y nagbayad si mong sin. Munang ang cost sa redemption. Costly ang atong redemption. Si Christ mo'y nagbayad na. O gusto na ko balikan ang story sa execution, sa death ni Christ. Mag-start ko sa verse 13, Luke chapter 23, verse 13. Then Pilate, when he had called together the chief priests, the rulers, and the people, 14, said to them, "You have brought this man to me as one who misleads the people, and indeed, having examined him in your presence, I have found no fault in this man concerning those things of which you have accused him." Verse 15, "No, neither did Herod, for I sent you back to him, and indeed, nothing deserving of death has been done by him." Gamay nga background. Si Jesus Christ, siya ang gitawag Messiah, siya ang Savior. Pag-start siya siyang personal ministry at the age of 30, ang mga Jewish leaders, ang mga leaders sa Judaism, against kay ni Christ. Nganong against kay ni Christ, ang teaching manggod ni Christ, against manggod sa law. O ang teaching sa mga Pharisees, Sadducees, nga ang law mo'y makapalangit, ang law mo'y makapasaka sa imuhang dungog, sa imuhang integrity, ang pag-obey sa law. And then si Christ ingon, wala na yung law. Grace na di nyo kaya i-save. So si Christ against siya sa law. So threat siya sa mga Jewish leaders. Sa mga priest leaders, ani nga time, sa mga Jewish nga priest. So pag kita nila ang inanyang preaching ni Christ, ilan ang giplanuhan si Christ, dili pwede kung naan ni siya. Wala na yung mutuo na to. So ilang gitagag accusation si Christ.
And si Christ, most of His personal ministry, nahimo sa Galilee, sa province sa Galilee. So, ilang gihimo sa mga Jewish leaders, ilang gitagag accusation si Christ, aron madakpan siya. O di lang para ipapriso si Christ, gusto nila one day mamatay gyud si Christ sa death execution. O sa Roman government, ang ground for death penalty, murder, treason, kanang pagrebelde sa imong country, pag-rebelde nimo sa imong king o sa emperor, muna siya subject or ground gyud for death penalty. Ingon mo nang niduol silang Pilate. Sa ceremony siya ang gitawag og Jesus, nga gitawag lang Messiah, nga na siya king. And threat ni siya, kay si Christ ingon siya na siya kingdom nga gibuild, although spiritual ni nga kingdom, o gigamit ni sa mga Jewish leaders, di ba, king na siya, na natay emperor, na si Caesar, si Herod, si Pilate, napagid siya king. Di ba go napag-traidor sa empire? So, gipadala silang Pilate. This time si Pilate, hinumdumiha si Pilato, usa siya ka Roman. Dili sa Jew, wasi pagumangkon nga Jewish. In fact, naitensyon din ang mga Romans ug ang mga Jewish. Dili sila actually okay og relationship. Pero pag atubang ni Pilate kay Christ, even si Pilate, wala siya enough nga reason nga protektahan niya si Christ. Wala siya reason nga iyang dipinsaan si Christ. In fact, pwede niya ipapriso, ipapatay si Christ kay naa sila di maayo nga relationship. Pero this time, even si Pilate, nga di siya kaliwat ni Christ biologically, ingon siya, waman ko'y nakitang sala niya. Nga naman mo mga Jewish leader, kamo dapat ang mo dipinsa sa inyong kauban. Jew man mo. Nga nung kamo na may magpapatay sa inyong kaliwat, ako nga dili ko, Jew, Romano ko, waman ko'y nakitang sala niya. Grabe ka, insulto ka istanan. Kapwa Jew nagpapatay sa ilang kaubang nga Jew. Culturally, religiously, as a fruit ni Abraham. Dili ni pwede sila pero tungod silang hatred gud ni Christ. Gusto nila papatay si Christ. Verse 14, ingon gud si Pilate, I have found no fault in this man. Ang Bible sa Hebrews, ingon ang Bible nga, si Christ gitempt, pero never siya nakakommit og sin. Sa iyang prayer for 40 days and 40 nights sa wilderness, 3 times siya gibalik-balikan ni Satan. Himuan ng bato, ambak din i-serve ko, ihatag niyo ko ng world, pero never siya na-tempt o ni-yield sa temptation. O gingon ng Bible nga, isa lang gid ang perfect nga human ever nga nag-exist, si Jesus Christ. Muna ingon ng Corinthians 5:21 nga, He knew no sin, yet He became sin for us. Wa siya sala. Siya lang actually ang person nga wa gyud nakahimog sala nga ni-exist sa earth. And even si Pilate, nakita siya, wa man taw ni sala. Nganong inyo man ning ipalansang sa cross? So si Christ ang standard sa perfection. Tanang action, tanang dealing ni Christ, tanang decision ni Christ, act of perfection na siya. So pag-ingon ni Christ sa John 15:13, greater love has no one than this. Wala na ilahi maka-offer ni mo ning klase nga love. Ako lang. It was actually a perfect state sa love. Nga once ma-encounter ni mo ang love ni Christ, nag-sense of perfection, satisfaction, value. Mo bitaw ang adulterous woman ni duol rejected sa community, walay na niya na feel ang love mo nang murag pariwara na iyang kinabuhi ni duol ni Christ, ni repent, ni embrace sa love ni Christ, na himong follower ni Christ ug na revive iyang life. Ang blind man, 12 years nga nagbleeding, ang leper, pila kabuk ni duol ni Christ nga rejected silang community sa dang encounter nila ang perfect nga love ni Christ na change ilang kinabuhi. Kaya di lang actually salvation ang gi-offer ni Christ, even ang stability sa imong emotion. Na something sa love sa Father. Na something sa love ni Christ o sa love sa Holy Spirit. Now, tanawa. Iyon ang John 3:16, unsay nag-motivate sa God, gihatag yang Son, for God so loved. Ingon ni siya, the first commandment,
love the Lord your God. Second commandment, love your neighbor as you love yourself. Fruit sa Holy Spirit, love, joy, peace. Unang emphasize ang love. Na something sa love. Imperfect ang love sa tao. I-love ko nimo, i-love ti ka. Maayo ka nako, maayo ko nimo. Walay makaperform sa perfect love. And you know, ang study nag-ingon nga kung ang bata mudako siya sa isa ka family nga dili siya satisfied sa love sa parents or sa iyang guardians. Dako nik effect inigdako sa bata. Mahimo nang possible isa sa mga badlungon, walay self-confidence, dili kayo anak ka, kanabang competent nga bata. Ug mo nang daghang mga batanon dali kay moadtog bisyo, moadtog mga barkada, mga wrong influence, wrong decisions tud kay something lacking sila nga need sa tao ang feeling need na to nga naay mo love ug naay i-love. Ni something sa love. Muna yung si Paul, mawala ning tanan pero mag-abide ang faith, hope, and love, but the greatest of this is love. And you know, dagan sa mga Christian believers, pastor, na-encounter naman ako si Christ, pero nga nung murag something lacking sa kong heart. Dude, kay before nata sa source sa love, pero murag tag prodigal sons and daughters. Ang prodigal son, naanan niyang reason unta, masatisfied siya, surrounded siya sa grace, provision siyang father. Pero nihawag siya, ni-explore siya sa world, nantod nga na-feel niya ang drought, ang need. Wa niya na-feel ng iyang value, ang sense of affection, iyang value, iyang love. Never na yun na-feel. Tungod kay bisag Christian believers ta na times sa itong life nga piliyon, gihapon na to ang pag-explore sa itong personal nga will. And this time, once ma-encounter na to ang perfect love ni Christ, dili lang ni mo change sa imong life, mo transform ni the way you treat other people. Mo na ingon si Christ, love your enemies. Kung kita lang imposible, oy. By nature, ipabarang mo na nato. Di gina pwede mo love tag enemies. Wagi silingan nga mag-away, maghinatagay munggos. Never. Pero nga nung love your enemy man, kay once ma-encounter ni mo ang love ni Christ, ma-change ang imong perspective o ang imong pag-love sa uban. Muna ang mga Christian believers lang ang makahimo gyud sa pag-forgive, pag-humble down. Never na mahimo sa uban nga mga tao unless kung naay Christ sa ilahang life. Natanawa din ni ang response sa mga tao, verse 16. Ingon si Pilate, wa ko'y nakitang sala. So verse 16, I will therefore chastise him and release him. For it was necessary for him to release one to them at the feast. And they all cried out at once, saying, away with this man and release to us Barabbas. Si Pilate, wa ko'y nakitang salaan ning tawhana. Uy, kung tanawon niyo ang previous, gida nilang Pilate, yung Pilate, waman isala, dada ni Herod ka. Ibalik nitong Herod. Gidala po nagba. Dili gusto gid actually, na something yun din si Pilate, nga di sa ka-decide para ni Christ, knowing ang mga Roman, dili na bago sa ila ang ang krimen, ang brutal, strong kay silang mga emotion when it comes to killing. No na mga Romans nga brutal, salbahis, di ba? Mga movies nga Spartans, 300, Gladiator. Si Pontius Pilate, wala na siya kaluoy, dapat mo himog judgment. Pero this time, na something niya nga, di na ko kaya i-condemn ning tawhana nga wa ko'y nakita nga enough nga reason. Dadaan ni dito ang Herod, Antipas. Ayun na, gidapon na ditong Herod. Nganong si Herod, tungkol kay sa Judea, ang governor, si Pilate. Sa Galilee, ang governor, si Herod. And naay reason si Pilate nga ipadang Herod, gusto niya laing tao ang mo decide tungod kay ang mga accusations nila nakita nila sa Galilee. Dito si Christ nagbanhaw patay, nagayog masakiton, o nag-file lang nilang case sa Judea. Munang dito sa Judea gidakop si Christ. O ang center nga city sa Judea or ang sana capital city ang Jerusalem. Munang dito halos ang dramatic kay nga execution sa death ni Christ.
So gidalan lang Herod, di ba si Herod, buang-buang mo yung gidadi man mo tingog, ibalik ni dito ni Pilate. Kaya nagampo nga ng Bible, never ni himog word si Christ. Gibalik nila Pilate, naanapod ni. Yun mataw, ikaw ang mo decide. So yung si Pilate, sa may salaan ni. So nag-hope si Pilate, ay every year nag-release tag piniriso, di ba? Sige, pag-ausa si Barabas. Gawa si Barabas. Matanawa ni mo ang background ni Barabas. Tanawa, verse 19. Who had been thrown into prison for a certain rebellion made in the city and for murder. Paggawa si Barabas, nakakadinang kamot, nakakadinang tiil, nakakot, guba na king naong, kagipangkulata dito sulod sa pisuhan, and ingon siya, nakakumit sa murder o rebellion sa city. So si Barabas, kana bang deserving gid siya, bitayunon actually ni sa cross. Gawa si Barabas, nasa pika si Christ. Verse 20, Pilate therefore, wishing to release Jesus, again called out to them. So nanapo din na. Second time na ni. Kani si Barabas, daghang ginaglagot ani, nani-nana. Kaning inyong gitawag og Jesus, nga bismo ako dili ko convince sa yang sin. Kinsa atong pag-awson karon nga year. Nag-hope si Pilate nga unta si Christ na lang, bahala na lang siguro kay mas grabe ni kayawa si Barabas. Pero ang gipili sa mga tao, pag-awsan na si Barabas. Ibili ng Jesus ug ilansang na sa cross. 21. They shouted saying, crucify him! Crucify him! Double gid siya. Grabe ginyo pagsagit nila nga mura bang nangalangkat na ilang tutunlan. And then he said to them the third na. Ngano man gyud? Why? What evil has he done? Kasalbahis ba niyo mga Hudyo? Mo siguro ning Umuwi nga kululo sa Hudyo kang dako, di ba? Ang sabahis ko ni mga Hudyo. Grabe ka. Ito mga lula na ako. Ingon si Pilate, grabe man yung mga Hudyo. Wa mo'y kaluyan ninyo igsoon, yun ipapatay. I have found no reason for death in him. Ako na lang, ingon siya, I will therefore chastise him and let him. Okay, ano na lang. Ako lang sa isulod sa courtroom, ipalatigo na ako, pero buhian lang nato ni Guman. Wa na inam nga reason nga patyo nato. Tanawon 23. But they were insistent, demanding with loud voices that he be crucified. And the voices of these men and of the chief priest prevailed. Nasa crucial nga part si Pilate. Kay kung moingon sa okay, hato na ni dili na ko ipalansang, iyaging i-push iyang will nga di ni ipalansang si Christ, possible mag people power ang tao. Mahawa siya sa position. Or number 2, possible madudahan sa nga kauban silang Christ. Pwede pa siyang mamatay. So na siya fear sa tingog sa crowd. Mutong at the end, ang bottom line is, okay, ipalansang basta kamo ha, wako'y sala aning tawhana. Pero naitulo ka klase sa heart atong tan-awon dinhi. Ang heart ni Pilate, ang heart ni Barabas, o ang heart sa crowd. First of all, mag-start kong Pilate. Si Pontius Pilate, actually, isa siya ka-picture sa ka-injustice na system. Injustice. Kay balo si Pilate nga walay sala si Christ, pero iya gihapong gi-execute ang demand sa tao. Ayun na naata sa world nga common na kayo ang injustice nga system. Practically, gamay ra gid kay mga prisong dato. Di ba? Pero mga pobre, mga out nagagkindi sa mall, priso dayon ka. Aside na lang sa mga sakto na to nga mga government officials. Pero bisan sa other countries, nagi-injustice. In fact, sa Old Testament, hundreds and even thousands sa mga prophets, including the Israelites, ang nangamatay tungod sa injustice. Walay hustisya. And one time, ang mga apostles, gitawag sila sa Sanhedrin, sa Acts chapter, I think sa 9, ingon ang mga priest, sugod karon sir, di na mumuwali ni Christ. Ingon ang mga apostles, sir, sukad sir. Wala gid mi ka-dare pag supak against sa law. So far sir, faithful mi naghatak sa tax kang Cesar.
Wala gid mi ni violate sa law. Pero sir, pag ingon nimo nga di nami mo preach ni Christ, sorry sir, we ought to obey God rather than men. So, dili mi kasunod. And di actually nag-start ang brutal nga persecution. Sa dangwa sila naminaw sa warning sa mga governors, sa mga leaders, sa mga chief leaders sa Jew. So, product ang mga apostles sa injustice. In fact, ilang kamatayon, product ni sa dili makatarunganon nga hustisya. And you know, sa history, 1494, na tao si William Tyndale sa England. Familiar mo ni William Tyndale? 1494 sa England. That time, ang available nga Bible, ang Latin pa siya nga Vulgate. Wala pa English nga Bible. Si William, natao siya sa isa ka Christian family. So, nagdako siya sa church. In fact, isa siya sa mga good nga leader sa early church. And I desire si William Tyndale nga gusto niya ang mga ordinary nga mga tao sa England ug ang entire world makasabot sa Bible. And that time, under sa ilang religious nga system, bawal pabasahon ang mga tao sa Bible. And para nila, kay kung ang tao makabasa sa Bible, daghan ng mga tao nga mo-against sa ilang mga church leaders. Naa si Tyndale na tao ang klase nga religious nga system. So secretly, gusto ni Tyndale, muhimo gid siya extraordinary by the grace of God. 1524, nibalik siya sa Germany. Dito siya nagstay sa iyang relatives. For 2 years, iyang gitranslate ang Latin nga Vulgate Bible translation into English. 2 years. After niya na-translate ang Bible, iyang gipublish, nag-print siya pila ka thousands ka mga copies, and na-share niya sa England o sa ubang parts sa Germany, hangtod na dakpan si William Tyndale. Nasakpan siya og October 6, 1536. Ang death execution kang William. Gihiktan siya, tiil, yung bukton, yung mga kamot. Gibutang siya sa mga 5 feet nga stage. Hinimo sa kahoy, na-cross, and then doon siya gihigot sa cross. And then gitaptapan niyang mga mata. At tubangan sa daghang mga crowd, gipahimo siya sa last prayer niya, and then gisunog siya. And according sa history, ang last prayer ni William Tyndale before siya gisunog, ingon siya, Lord, open the King of England's eyes. And then gisunog si William Tyndale. Now, you know, ang translation ni William Tyndale, diha nakuha ang King James nga version. Muna first English translation, and then i-follow si King James, and then nag-revise into King James Revised Version. So, atong legacy, atong utang kabubuton ni Tyndale ang English translation na to nga Bible. Gikan na translate na ni William, wala na napugnan ang mga translation pag spread out sa English version sa tibuok kalibutan. Yun ay similarity gamay ang death din ni William o ni Jesus Christ. Si Christ namatay siya, execute ang death sa iya sa injustice nga system ni Pilate. Og the same is true pod kang William Tyndale, ang injustice nga way gipatay siya. Pero na something din ni beloved, nga once na kay commitment sa Ginoo, once obedient ka sa Ginoo, once imong heart na sa pag-obey sa Ginoo, even ang imong kamatayon, blessing sa mga believers. O grabing impact sa iyong word. And yes, maingon si Paul, to live is Christ and to die is gain. Even sa points sa imong death, isa na ka blessing. Muna sa kamatayon ni Christ, ang salvation na spread. Sa kamatayon ni Tyndale, ang word of God na spread. So dili ta mahadlok, beloved, unsa man ang ending sa atong life, as long as faithful ka sa Ginoo, you will always be a blessing. Now, tanawa dinhi si Barabbas. Anita sa part ni Barabbas. So si Barabbas ingon si Pilate, gusto na ko, mupili mo. Guard, kuha si Barabbas. Kuha si Barabbas. Open ang pila ka prison doors.
Nigawa si Barabas, nakakadinang kamot, nakakadinang tiil. May imagine mo siguro ang naong, nagdugo pa, kay for sure, gikulata gito sa sulod. And you know, si Barabas, usa ka guilty nga kriminal. Walay question. Now, ngalan pa lang Barabas, salbahis na gid paminawon, di ba? Ngalan, magka-baby mo puhon, please, ayog yung nganlig Barabas, ha? Lain na paminawon, bahalag, Timoy, or Kibuloy. Ay mo ginana, nakalive, rabata. Basahin lang ng Barabas, ha? Pagbarog ni Barabas, well, kinsa man si Barabas? Kriminal, murderer, nag-cause of fear sa Judea, sa Jerusalem, threat sa mga Christians, naghatag og kagubot sa community. Compared ni Christ, nag-ayo sa masakiton, nag-feed sa poor, nag-ayo sa blind, nagpalakaw sa bakul, nag-feed sa pila ka thousands of men. Compared ni Barabas. Ingon si Pilate, kinsay niyo pag-awson sa duha? Hindi ni mga tao, pag-awsan as Barabas. Ipabilin, kanang gitawag og Jesus. And you know, si Barabas, nag-picture out actually siya sa usa ka guilty, condemned nga tao. And si Barabas, usa ka perfect example sa atong state, sa kahimtang sa tanang tao. Eh, doon to kung kinumdo mo sa akong illustration sa una, naghatag og illustration, na isa ka scorpion. Ni Dool si Pawikan, galing mo Pawikan, no? Kasi nagtumog pagkauna ba? And siya, Mr. Pawikan, pwede ko nimo dadon sa Picas part sa river. Gusto ko musakay sa imong likod, hindi ko kabalo mo langoy. Ingon din sa Pawikan, sorry sir, scorpion, kabalo ko sa imong nature, mamaak yun ka. O once mamaak ka, daghang yun nga matay na ilhan ako. So ningon si scorpion, okay sir, dili gyud mahibot na hitabo karon. Karon lang gyud, mo promise ko nimo, dili gyud ti ka unsaon na malihog ko nimo nya traidoron pati ka. Pasakyan lang ko sir. Makabot na ko sa Picas River. Kristohanon po ni Pawikan po ni sugot po dayon. So yung ipasakay. So dito tunga-tunga sa river, duol na lang pila ka feet nga tong Picas na nga part sa river. Natingala si Pawikan kay nagmanhid iyang lawas. Nilabad iyang ulo ug maglisod ni siya glihok sa iyang mga kamot. So ningon si Pawikan, "Sir, abi nako dili ko niyo paakon. Di ba nihimo kag promise nga di ko niyo ilabtan, pero ano imo kong gipaak, sir? Scorpion." Abi ni mo ingon ang scorpion, nihilak pa siya. Yes, sir, Pawikan, sorry gud kayo, sir. Dili ginako gusto unta buhaton, sir, pero according sa akong nature. Di man ko rabbit magbayad-bayad lang, di man ko iring nga magsilag tilap-tilap. Scorpion ko, sir, og nature nako ang mamaak gyud og naa gyud koy lang nga pinaakan. You know, sa ni ka perfect example sa atong state. We are all sinful. Ingon ang Bible, all have sinned and fall short of the glory. Ingon si Paul, there is none righteous, no not man. Ingon si Isaiah, we are all unclean thing before the Lord, that even our good works are just filthy rags in the eyes of God. Hugaw ta, muna misaunsaw na itong dita makasala, makahimo gitag sala, kay by nature, di gyud ta maka-escape ana nga reality. We're all sinful by nature. And sama ta sa scorpion. You know, sa time nga si 30, nagka-pneumonia, first 5 months na mo sa Cebu from Davao. Di ginako tumalimtan, niabot mi sa tuhong ospital, ikalima nga ospital sa Lapu-Lapu City. 12 a.m., hapit na mag 1 a.m. Yun, ang doktor, dadaring bata, nagkugos ko aning bata, 5 years old, naglisod o ginhawa, magtingog na din eh. Ginibulize sa doktor, yung doktor, inibulize na ko ni sir 3 times. You know, nakaginhawa ko gamay, ko, ay, salamat. Dato, midol ang doktor, yung siya, sir, nganong karon lang man mo ni duol sa ospital? Inibulize na ko ni sir, dilit para ma-okay siya. Inibulize na ko ni sir, para makaginhawa pa ni, makaabot pa ni sa next nga hospital. You know, mga fathers, ma-feel ninyo ang pain? Fathers,
mothers, ana nga time, Lord, kung makita palang lagi ning pneumonia ba, kung pwede palang kuptan ang pneumonia, kung unsa nimo kalab ang baby, nanan mo kahit ang pneumonia. Kung unsa nimo kahit ning pneumonia, nanan mo kalab ang baby. Pero bisag lahab nimo ang bata, hate nimo ang pneumonia, pero ang pneumonia ni puyo sulod sa bata. So unsaon karon nga mapatay ang pneumonia, ang virus nga dili madamay ang bata. And mo na picture sa reality, sa sin. Natay sala, hate sa God ang sin, love niya ang man, pero ang hatred niya sa sin, nipuyo man dito sa man. Nahimong nature na to ang pagka-sinful. Nahimot ang sinner. So ang question, saan pag-conquer sa Ginoo? Ang sin nga dili makonquer ang tao. Ug ang solusyon, ang cross ni Christ. Ang kamatayon ni Christ. There's only one solution ingon ang Hebrews, without the shedding of blood, there will be no forgiveness of sin. Mo nang kinahanglan gyud si Christ mamatay. No adto ta sa crowd. Tanawang nahitabo dinhi sa crowd. Kung injustice si Pilate, brutal o cruel kayo ang crowd. Kaya balo na gid sila nga di gid enough ilang evidence. Ug mas salbahis pa si Barabas, pero ilang gipili gyapon si Christ ipalansang ug ilang gipili si Barabas ang mugawas gikan sa prisuhan. You know what? Tanawa dinhi si Barabas. Barog si Barabas, diri si Christ, si Pilate, na iyang duha ka royal guards. Okay, wa na gyud koy mahimo. 3 times na ko naghangyo ninyo nga pag-awso ning gitawag og Jesus. Okay, inyong choice. Dili ko manubag Israel. Inyo ning bloodline, inyo ning kaliwat, lineage ni David, nga gitawag nyo king sa una. Kamoy nagpa-crucify niya ha, dili ako. Hala sige, pag-awsa si Barabas, ug i-crucify si Jesus. Dagan ding duha ka royal guards. Open din sa kadina ni Barabas pang tiil. Kuhaan din siya sa blindfold. Tanawa si Barabas. Tanawa ang feeling sa usa ka tao nga inug-condemn na nga giatubang sa perfect nga Savior. Ang condemnation ni Barabas na transfer ni Christ ug ang righteousness, ang freedom ni Christ na transfer ni Barabas. Picture sa redemption. Bisag unsa ka sinner, once matubang ka sa Savior, matransfer gyud. Once na conviction sa imong heart, so si Barabas literally na-transfer sa iyang freedom. He says, Sir Pilate, thank you kayo. Royal Guard, thank you. Crowd, thank you kayo. Dagan sa si mga friends, gihag niya iyang mama, iyang papa, na-enjoy niya ang second life. Pero do you think si Pilate gyud nagpagawas ni Barabas? Ang crowd ba, ang pagsagit ba sa crowd mo yung nagpa-free ni Barabas? No, my friend. Si Christ. Si Christ mo iniangkon sa prisuhan, sa condemnation, sa judgment, sa wrath nga antonta kang Barabas. Ug si Barabas naka-escape sa reality. Beloved, din nito makita nga yes, sometimes sa imuhang life, ang na-enjoy nimo karon nga freedom, ang gina-celebrate nimo ron nga eternal life, ipakamatian nag-usa ka perfect nga Savior. And you know, ang crowd, tanawa dinhi, ang crowd. Binuwa sakit kay sa part ni Christ, nagbarog sa dinig, ikadina siya, yung tiilgi. Nakakadina, butangan siya robe nga gisi. Nanay torn si Christ actually dinhi. Gibutangan na siya torn dito pa lang Herod. Na siya torn of crowns. Possible. Thank you, Brother Fitz. And then, na ang crowd, unnumbered nga crowd, chief priest. And then pagtanaw ni Christ sa crowd,
Nakita niya dinhi ang mga tao nga iyang gifeed sa 5,000 men dito sa mountain. Nakita din ni Christ ang mga kaliwat sa leper nga iyang gi-cleansed. Nakita din ni Christ ang mga kaliwat ni Bartimaeus nga nakireceive siyang eyesight. And you know, ang sakit pagid kay pagsagit sa mga crowd, walay bisag isa ka disciples nga mingon ayaw in town, uy. Walay ni baro nga di-defend sa side ni Christ. Ang Christ nga comforter, nag-save, nag-encourage sa mga disciples, walay bisag isa man lang nga di-defend niya. Ang kaaway pagid sa Jew, si Pilate, mo pagi nag-defend nga dili unta nga yan. O pagtanaw ni Christ, ang mga crowd nga naka-witness sa iyang blessing, ang naka-receive siyang grace, ang naka-observe siyang miracles, ang iyang gipangtabangan, mo'y nagsagit. Ilansang na siya sa cross. Grabihan nila, pastor, no? Church, kung naata dito, isata sa nikupot, sa martilyo. Ang crowd nag-represent sa world. Tanawang world. Ngano si Christ kinalan naton, tungod man nimo. Tungod sa atong sala. So literally, wala ta, pero generally, appeal ta sa mi-accuse sa Savior. And this time, ingon si Pilate, kinsa inyong pilion, ni sagit ang tao, pilion na mos Barabas nga mugawas, patya na si Christ. Yun ni time sa atong life. Gibaylo gid nato ang Ginoo sa atong Barabas. Daghan kag Barabas sa imong heart. Si Barabas nag-represent sa world. Worldly pleasure. Material concern. Selfish nga ambition. Di ba di tinod? Nga say kabaluta nga mo ni concern sa Ginoo, pero tungod ni Barabas sa atong heart, mas ibaylo pa na to ang worship, ibaylo na to ang church, ibaylo na to ang word of God, ang prayer, ang spiritual things, tungod kay natay Barabas nga giampingan sa atong heart. Ug mo nang dili mo grow atong Christian life, walay impact sa atong family, sa atong friends, sa atong mga relatives, walay something new, interesting sa atong Christian life, kaya ang Barabas ang ilang nakita. Atong gipa-crucify ang Christ. Beloved, yes, natas generation, nga lisod kay mag-pretend nga okay ta, happy ta, Christian ta, pero deep inside, ang Barabas pa ang naghari sa throne. And you know, one day, ma-reveal gid ang truth. Kinsa yung pilion? Of course, pastor, si Christ gid ang pilion. Yes, sa imong word, pero imong action, mas louder kaysa imong words. We believe nga ang prayer powerful. Ang church mo bless. Ang church dapat by faith. Ang church dapat ingon ani, pero never ta nag-obey sa word of God. So natay faith, pero ang action na to, Barabas gihapon. Naghan kay mga bandage karon sa tong heart. Well, CCBC, proud ko ani nga church, blessed ko ani nga church, nga naa sa kabisi sa Cebu City, sa kadagagbisyo, temptation sa Cebu City, na faithful nga believers nga mo worship sa Ginoo, mo survive sa alas 12 alauna kadlawon pag-pray. I know nag-release tag effort sa work, pero dili pa ni atong pinaka the best. Deserve ang Ginoo sa atong pinaka the best. You know, si Christ, wa siya gi-reserve sa self sa cross. Gi-release niya tanan sa cross. The only thing nga nag-motivate gyud ni Christ, ang iyang love nimo. Giubuan gud siya, gilansang sa cross. Tiyaw, church, I don't know kung proud ka mo bitbit sa imong Bible diya sa highway. Kung proud ka makitaan sa imong classmate nga nag-pray ka before ka ni-take sa imong lunch. Maulaw ba ka mabawan sa mga office mate nga Christian day ka, dapat ka mag-pray before mo adto sa work. Maulaw kay ka siguro may bawan asa imong church. O sa relatives ba ka nato? Sometimes di ta proud sa atong identity as believers, as part of body ni Christ, pero si Christ nagpakaulaw biya sa nimo. Giubuan si Christ. Pagdupa sa cross, gihubuan si Christ. Waan taon siya'y ulaw na dito sa cross. Unya nagkinabuhi kang private sa imong Christian life. Public si Christ namatay.
be proud of what you are or who you are. I-shout, isagit si Christ sa crowd. Mao ni dinhi makita na to, beloved, sa cross. Ingon si Pilato, kay dadanan niyo sa cross. So gibutangan nila cross si Christ, nana dinhi ang crown of thorns. Hantod pag-abot sa Golgotha, dito gibutang ang cross, gipahigda si Christ. Wa gid siya nakitang bisag isa ka disciples. Tanan dito nag-celebrate sa freedom ni Barabbas. Na kay Barabbas karon sa imong heart. Ug hangtod nga dili nimo na i-release, wala gyoy transformation sa imong life. Hangtod karon pila na ka prayer vigil imong apilan, walay transformation. Pila na ka preacher manukdok sa pulpit, walay transformation. Kaya nag-camouflage ta, beloved. Christian ta by name, pero ang Barabbas mo nag-work sa tong heart, sa tong mind. Muna na true generation. No need mag-invite og preacher mo. Baliki ang cross ni Christ, diha ang great revival. The greatest story sa history. Ang pinaka-amazing grace, powerful nga grace na sa center sa cross ni Christ. Ma-remind lang kagbalik ka na Savior nga namatay nimo. Enough na ni nga muguba sa imong pride. Mo lay down sa imong Barabbas. Close na ko ni beloved. You know, sa history, ang pinakamubo nga war ever since, the shortest war in the history, ang Anglo-Zanzibar War, August 27, 1896. May mga tanks, tangke de guerra, mga militar, may mga jet planes, pero tungod kay naay ni isa og una sa iyang white nga flag, ang war niabot lang og 45 minutes. Hangtod walay mo surrender, wala gyoy mahunong nga war. Og hangtod nga dili ka mo surrender, baluno nimo na nga struggle sa imong life inigbalik ni Christ. Hangtod nga dili ka mo surrender, kana nga Barabbas sa imong life mo na mahimong hinungdan pa one day, mahimo kang kapandulan sa imong igsoon sa church, and even ang imong family dili makakita sa Christ nga imong ginalitok, hangtod nga naa kay Barabbas. Kinsay unang mo raise yung flag? Pastor John, kapoy magpretend. Dagantag Barabbas sa atong attitude. Barabbas sa atong thoughts. Natay hugaw nga mga thoughts. Natay Barabbas sa atong mga habits. Natay Barabbas sa ato ang behavior. Natay Barabbas the way we deal with other people. Natay Barabbas sa word of God, nagpretend na nga faithful ta sa prayer, faithful sa word of God, pero in reality na konsensya ta kay dili ta ingon ana. Pero natay desire, pero di ta ka work out tungod kay hangtod nga dili nimo ma-surrender na sa Ginoo, dili gid na mawala nimo. Hangtod nga way mo raise yang white flag, wa gi mahuman nga war. Ayaw expect nga mo surrender ang Ginoo nimo. The more ka mo say no, the more niyo makita ang consequence o ang pain. Christian believers ka, yes, wa ta nagisgot dinig lake of fire, nagisgot ta sa life nato sa earth. Ang life sa earth isa ni ka battle, lifetime nga battle hangtod nga pa ni balik atong chief commander in sa militar, wala pay freedom, wala pay victory. 1-7 nato you celebrate, but as long as naghulata ni Christ, isa ni ka battlefield, isa ni ka arena, isa ni ka war ang atong Christian life. Hangtod nga di ka mo lay down sa imong self, mo lay down sa imong Barabbas, wa gi makita nga pag-work sa Holy Spirit sa imong kinabuhi. Let us all stand, beloved. Before ko mo end sa kong message, sa kong sermon, mo challenge ko sa matag usa. Dinhi lang batataman si CBC. Mo na ba ni atong pinaka the best? Mo na ba ni ang level lang sa atong faith?